Governor Pamela Barry 4 mipagawas kini og executive order na mag-review sa transaksyon sa mga propiedad sa lalawigan sa Subo. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni Katro Pagrigi Magdadaro. Live report. Yes, niluwat karon og kamanduan si Governor Pamela Pambari 4 sa pag-review sa tanang kasabutan nga lambingit sa propiedad sa Kapitolyo ubo sa Executive Order Number 7 Series of 2026. Ang maong direktiba naglakip sa mga usufruct agreement, deed of donation, interagency agreement, public-private partnership ug uban pang kasabutan nga may kalambigitan sa propiedad sa Kapitolyo nga naglakip sa yuta sa Kapitolyo, real properties, economy enterprise asset. Lakip na ang kasabutan sa mga pribadong sektor, government-owned and controlled corporation, national government agency, mapalokal man o foreign assisted ubo sa mong kamanduan ang tanang departamento sa buhatan sa Kapitolyo, technical unit ng itagaan og kinikarong authorization sa Economic Enterprise Council kon EEC sa pag-review ang kasamtangang mga kasabutan nga lagdaan aron masigurong nisunod kini sa mga lagda og balaod ubo sa mong lakang mga paghimo usab nga mandatory sa pagpangayo og approval sa EEC nga panguluhan ni Barry 4 sa di pa mosulod og usa ka usufruct agreement, deed of donation, memorandum of agreement nga naglambigit sa asset sa Kapitolyo. Ang mga kasabutan usab tali sa sudnong mga ahensya dito mismo sa kagamhanan nga naglambigit usab sa paggamit o pagdispose sa mga yunta sa Kapitolyo kinahanglan ipaubos sa technical, legal o financial review o mangayo og pagtugot sa EEC. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw. Inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas kini katropa Greg Magdaro XFM News. XFM report.